kabituunan imong gipahimutan. Dunay nag-atima dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalaman. Ikaw o ako nakalabas, wala'y laing magbalantay. Iatiman pagyud kita kanunay kang Sus. Ikaw ako makapahulay kang Sus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw ko sayangin ang nasakripisyo nga ikaw mabago, nga ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalaitan. Wala'y laing magbalantay, iatiman pagyud kita kanunay kang Sus. Ikaw ako makapahulay kang Sus. Ikaw ako makapahulay. Dul kamo kanako kamong tanan kapuyan o gibugasan kay papahulayon ko kamo. Kini ang gisulti sa atong Ginoong Hesus. O kini mao mensahe abli alang sa tanang tao nga mingtuo og midawat kaniya. Alang kini kanako, kanimo, kanato nga nakig-uban sa pulong sa Ginoo. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pasimba magkahios sa kita, dili na to kalimtan, nagtinabangay kitang tanan. Buhat na maayo kita gantihan, wala'y laing magbalantay. Iatiman pagyod kita kanunay kang Sus. Ikaw ako makapahulay kang Sus. Ikaw ako makapahulay kang Sus. Ikaw ako makapahulay. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan.
butang may katapos. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, mayong pagiguban og welcome na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras ato ang pagsugod alas 7:36 sa kagabion. Ato ning ablihan og ato ning suglan sa mga pagdayeg pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga maoy naghatag kanamo kadawgag kaluwasan, kalampusan, diin padayon kang nagamuma sa matag usa namo kag kinabuhi. Sa tanang midangop kanimo wala nimo pakyasa. Kanunay mo kaming gitudlo gigiyahan aron ang among kinabuhi mahimong mapuslanon sa imong mga plano. Salamat o Dios nga niano sab kami nakig-uban sa imong mga pulong nga anda mamati sa imong mga mensahe ug magkat-on sa imong pamaagi. Nga kami o Dios nga nakinahanglan kanimo kay wala gid may mahimo kun wala ka. Wala may mahimo kun wala kanunay ang imong mga pulong mga mensahe. Pasubaya kami sa imong mga pulong. Tudloig pagkatuna ang o Dios ang matagusan namo kinabuhi nga mahimong gaan og naay kalipay kalinaw. Dunay kusog nga amo ang mabatunan sa pagkinabuhi nga mapadayonon gayud. Amahan, salamat sa ulihonong mong pag-amuma. Salamat Ginoo sa imong pagtagbo sa tanan na akong mga kaigsunan nga naakaron silang Pinoyanan. Nakita nimo ang ilang kahimtang. Nakita nila o Dios ang imong. Nakita nimo ang ilang pangapanginhanglan. Imong ipasinati o Dios nga to kanila. Nga ikaw kanunay nagatiman og nagaumuma. Kanunay nimong ipabati ang imong gugma nga mo'y gikinahanglan. Lusaan niya kami o Dios. Magpasalamat kanimo. Dawata o Dios ang mga pagpasalamat. Dawata o Dios ang mga pagdahi. Tungod kay nakita namo o Dios og nabati namo kanunay ang imong presensya. Naghatag kanunay kalinaw nga mo'y gikinahanglan sa matag tao nga nag-alagad kanimo. Amahan, pakigsultihin usab kami. Giyahin usab kami sa mga pulog mga mensahe nga mao'y gikinahanglan na mga dunggan sa among pagkinabuhi ug pagpuyos kalibutan samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik. Amahan, dawata o Dios ang among mga halad, ang among mga pagdaig, pagpasinog diha kanimo. Kanunay mo kaming giligon o kanunay mo kaming gihatagaan kaluwasan sa tanang bahin sa mong kinabuhi. Wala ka nagkulang sa pagkatiman niini. O sa takos kang alagaran, takos kang daygon, himayaon, sidugdan. Samtang kami magpadayon sa pagpaminaw kanimo. Salamat o Dios nga padahin kang makigsulti kanamo pinaagi o Dios sa imong mga pulong. Through your Holy Spirit nga magagiya kanamo, mulampos mo daog kami sa pagkat-on sa imong pamaagi. We declare blessing, healing in Jesus name. Amen. O amen. Maayong gabi, may pagpaminaw. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanimo. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko kung nagatuo nga ikaw kanunay inaas panalangin sa Dios. Mayong pagiguban ni Sister Vivian og ninyo Edgar, good evening ni Day Fortuna Donaire, bless evening Pastor Gideon og sa tanang followers. Pulong mo kinabuhi ko request awit makalangit ang magpadayon. Okay, ato ning pangitaon diri sa ato ang pakiguban no sa ato nga programa, ang magpadayon. Mao ginay pinaka-importante mga kaigsunan nga magpadayon ta sa pag-alagad sa atong nga Dios. Unang awit nga request ang magpadayon. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Marlona Sigera. Mayong gabi, Pastor. O mayong gabi ninyo diha. Si Claire Shin, mayong gabi. Sis Claire. O si Hani Elivera. Praise God, watching from Kalasuyan, Libuna, Bukidnon. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Dante Rafael Vicente. Shout out Pastor from Davao. Maayong gabi sa atong kigsunan diha sa Davao. Padayon sa katapusan. Mayong pakiguban ni Ariel Besairo. Maayong gabi Pastor sa tanang mga nagapaminaw sa imuhang live. Dalaygon ang Dios nga nagauban og panalanginan sa tanawan sing here in Gihob, Lalabertad,
Negros Oriental. Atong taong ikalipan, Sakit ni ining kalibutana, lumalabay lamang. Mayo nga pakiguban na mayo nga pagpaminaw no ni Bin Sigit na mayo pakiguban dalay ko ng Dios. Og mayo nga pakiguban ni watang Diyos. Jory Pargan. Mayong gabi, Pastor. Great ko sa Pargan family diha sa Amaga, Barolo, Surigao del Sur. Mayong gabi ni Dante de la Torre og ni Angelo Sasa og ni Ving Singit Delia, Lorita Tumagin, Ninita Pahang. Di Pastor, kumusta? Ang tanang anak sa Ginoo labi na sa pulong sa Ginoo. Love you all. God bless from Surigao City. Wow, no? Mayong gabi. Og salamat kay sa Ginoo. Maayo karon kay sa gahapon. Manay pinakanindot nga mensahe nga gipakita nato nga sa tanang panahon kanunay tang gipauswag sa Ginoo. Mayong gabi, may pagiguban ni Dasio Elvin, mayong pagpaminaw ni Ana Lay Narido. Mayong gabi ni Joel Katakutan, Joel Amrad. Good evening, Pastor. Shout out langkos mga listeners, viewers sa mga anak sa Dios. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw sa mga Dinoyos family, labi na sa atong mga kigsunan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3. Ilabi na ni Brother Albert Dinoyo og ni day pamilya ni Gaw Joel Dinoyo og ni Maring Cura. Mayong gabi ni Tio Jose, Tia Rita og ni Papa Binbin diha. Mayong gabi ni tumaw paumangkon diha. Mayong pagpaminaw ilabi na sa mga De Villieres family. Good evening, ang Dios magapanalangin. Sa tanan nato mga kaigsona, Brother Moses Cardinti, good evening. Brother Pedro Arsolang, ni Sister Cleo P, mayong gabi. Sister Chinky og ni Sister Prima og sa imong pinalang buutan o kagihan nga bana. Mayong pagiguban sa mga Dinoyo family diha sa Malaigang, Dong Marvin, Day Eden, good evening. Og sa tanan nato mga kaigsona diha namati na minaw na kiguban pinaagi sa ato ang FM station 101.3. Si Fortuna Donay Ray Daiji ayong pakiguban og matod pa ni Pastor Gideon mangutana ko unsa jud ang insaktong pizza sa second anniversary kay kun moanha ko pohon pwede ko magpabautismo, Pastor. Okay, no, salamat kayo. Ang pizza gyud sa second anniversary karon pizza size. Last year, Pizza City. Ako nang gi-adjust mga kaigsunan para inig ka Saturday, makauli pa nga to mga kaigsunan gikan sa naglaing mga lugar. Ilabi na gyud sa to mga kaigsunan gikan sa Gihulngan, sa Cebu City o uban pang mga lugar diri dapit sa Moalboal. Makauli gyud, makahigda gyud ang uban diri pagkaugma mo uli pagka Sabado. Mo na nga to ang Thanksgiving kasagaran mahitabo sa adlawng Biyernes para inig ka Sabado free na gyud ang tanan nga makauli para makasimba pa sa Ginoo sa matagos sa kasimbahan nga diin sila gidbutang sa atong Ginoo. So Marso, first week sa Marso, pizza size sa bulan sa Marso tuig 2026 ang atong second anniversary sa atong gihimong tigumanan diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong pagkiguban ni Linlin Garganera, mayong gabi pasuruban sa imong pamilya watching here in Dumaguete. Mayong gabi ato mga kigsura dito sa Dumaguete, no? Og si Maria Hilin Hamel Hungoho, mayong pagkiguban og awit makalangit gaksa ko Ginoo. Sige ato ni nga pangitaon diri kining awit nga makalangit nga gaksa ko Ginoo.
Ato tagaan og pagtagad mga kaigsoon, nawit makalangit jak sa ko Ginoo dire lang sa to programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Mimi Dalio from Davao City, Husa Mula Aman. Mayong gabi pastor, ug salamat na kalantaw na pud ko sa imong live. God bless ka natong tanan. Si Maya Ino, good evening. Matod ba? Good evening pastor sa tibok nimong pamilya. O God bless natong tanan. Sister Susana from Thailand, good evening. Matod pa Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario. O sa tanan namin ang pulong mo kinabuhi ko, kumusta pastor? Dalay ko ng atong buhay ka Dios. Salamat sa Ginoo, Sister Susana Malipayon. Ang among kinabuhi o nagupan ang Dios nagatiman kanunay. Si Sis Aninaw, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo. Makapaminaw na pud ko sa buhing pulong watching from Bukidnon. Karong Nobyembre murag makaanha mig Bukidnon, no? Si Arlene Aliman, maayong gabi, praise God, naka-live na pud ka balik. Gimingaw ko nimo, request ko tanang trebo. Oy, salamat kayo sa inyo nga pag hulat-hulat sa atong live. Dalaygon ang Dios paday naghatag kalampusan. Tanang trebo, akong andamon diri lang sa atong programa, hulat-hulat ala. Gusto ko bisan sa kong kapakyasan. Sa akong pag-inusara, ikaw Ginoo, hari sa tanan. Mayong gabi ni Pamela Katalan Dinuyo. Mayong gabi ninyo day Pamela o ba ni Gaw Albert, no? O mayong ang pagpamati. Mayong pagiguban ni Albert Palomar. Mayong gabi pastor ug sa tanang nagasunod sa pulong mo kinabuhi ko. God bless pastor. Amen. I receive. Og mayong pagiguban ni Gina Abasula Ayuban. Matod pa Permi ka galay pastor. Mayo kay Permi na ka nag-live kay pila ka adlaw. Sige check sa imuha timeline, no? Wag yun, no? Salamat sa Ginoo. Si Divina Daitol, good evening. Si Stone Heart Munkan Mahal, nindot kayo, Stone Heart Munkab Mahal, nindot sad no. Mayong gabi ni Pops Gilon Mingito, good evening, samtang naka-duty. Okay. Si Jim Wilson, good evening, location sa inyong sipahan, nasa Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyog, South Cebu. Mayong gabi ni Gilon, brother Gilon, kalma lang ta. Si Leticia Sanico Douma, maayong gabi. Sister Teresa Saligan Madaya, good evening. Og si Freddy Aquino, maayong pakiguban. Og oras sa itong programa alas 7:49 sa kagabion. Balik ta mga kigsonan. Ato na nga padayon ang pagpatalinghog sa awit makalangit. Mabalik ko pila ka segundo. Simbahon ka, ato ta sa sunod nga awit mga igsoon tanang tripo. Dili lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bisan asa sa tibok kalibutan unsa may atong gigikanan, himtang klase sa kinabuhi, importante
nakailata Ginoo, nakaalagad ta niya ug nagsunod tab na kinabuhi sa iyang mga mensahe. Dalaygon ang Dios magapanalangin. Okay, ato nga taganog pagtagad ang ato ang mga mensahe pagyud nga niabot diri. Maayo nga pakiguban ni Joel Catalan. Shout out pastor sa akong asawa nga si Romilin Alberto Katakutan, kauban sa akong anak nga si John Paul Alberto Katakutan. Thank you pastor, of God bless everyone. From Bayawan City, Negros Oriental, si Rins B. Ayuban, good evening from Silang, Cavite. Si Maria Presente, maayong gabi ini mo Sister Maria, kumusta mo diha? Si Solik Acorda, good evening pastor, maayong pagpaminaw sa tanang mga listeners, viewers sa imong programa watching from Bohol. Awit makalangit, Bulawan nga panahon. Sige, ato na nga damon diri. Mayong pagiguban ni Vilinario Escape o ni Ria V. Amante. Si Jel, mayong gabi. Elianis Mel. Mayong pagpaminaw si Lumabay Janisa. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni mo diha Sister Janisa. Ato igsuon nga nanukad si Gihulngan. Lalaberta no siguro. Si Alex Ganso Umak, mayong pagpaminaw from Sierra Bulyones, Bohol. Og si Jel, mayong pakiguban. Okay, si Dichal Aupini. Ay, mayong gabi ini mo diha dong Dichal. Ipangumusta ko diha sa Inabanga, Bohol nilang Sister Maggie o Brother Cody. Mayong gabi ninyo diha tanan. Ang Dios magapanalangin. Kumusta mo sa tanan. Bitaw, napadayon ko nag-ampo nga ang Dios padayon nagauban ka ninyong nagatiman. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Sasi Kondi. Pastor paampo akong amiga Risa Oriho. Sige. Ato ning dadaos sa mga pag-ampo niya, nga pasalamati si Lord kay ang atong mga hangyong mga pag-ampo gitubag sa Ginoo. Mayong pagiguban ni Jel Elianismel. Papriko pastor, success ako ang gi-applyan nga laing trabaho diri sa Bohol. Kay ma-resign ko sa previous na ako nga trabaho kay gi-assign ko late. Di ko gusto malayo na pod sa akong pamilya bitaw no. Di gyud sayon kanang malayo tas pamilya. Kana bitaw mga nasa abroad, moingon gyud kong bayani na sila sa Kamingaw. Kay gidaog kana bitawng gidaog yun nila kanang Kamingaw para sa damgo tinguha sa kaugmaon sa ilahang pamilya. Mayong gabi ini Pastor Gregorio Kiring. Mayong gabi Pastor sa tanan naminaw karon sa pulong mo kinabuhi ko watching from Hinunangan, Southern Leyte. Mayong gabi Pastor og mayong gabi diha sa Hinunangan, Southern Leyte. Mayong gabi ini William Romano. Good evening Pastor, God bless sa imo ang programang pulong mo kinabuhi ko from Bulud Bindoy, Negros Oriental. Ay atbang ra gyud ta. Kay aragon dapit diri sa bais amo kanang bais ug tanhay at bang regionas Malabuyok, Cebu. Awit makalangit bulahang panahon. Si Maria Presente o kirami diri uban sa tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Good evening Pastor Gideon asing from Himamaylan. Gikan ni Kubichan Sermona. Mayong gabi sa tanan, labi na nimo Pastor. Gikan sa Negros Oriental po request song Milagroso gikan ni Login Gonzaga. Okay, naa sa gihulngan di ay Sister Lumapay Janesa. Si Bing Dandan, good evening. Og si Annabel Misa Orino, maayong pagiguban Alan Opingo. Maayong gabi. Ang Dios magapanalangin. Na si Jesus sa ligtas, kita na inaw nagpatuyang lahat.
Maayo ang mga mensahe mga kigsunan nga nagdasig nga kinahanglan tang mangandam o gipakita kung unsa ka importante ang tanang oras panahon sa atong kinabuhi nga walay untay mausik nga ato gyung magamit ang tanan diha sa pag-alagad sa Ginoo. Mayong gabi may pakiguban ni Jobert Ardinia Santiago. Pa-shout out ko taga Punglo Pastor. Kay bless you Pastor. God bless. O Jobert Ardinia Santiago. Asa mo dapit sa Punglo? Brother Jobert, salamat kayo sa imong pagbisita o pagtumbaya sa itong programa. Mayong pakiguban, mayong pagpamati ni Dante Rafael Vicente, shout out Pastor, sila ni Jean Galvez Kapalitan og si Araka North Cotabato palihog sa kaniyang kinaman kinsaman lang ko napatoy milagroso nya dunay nagchat ako mga kigsunan ni ipakanta ang lahutay. Si Freddy Aguino Pastor na ay nagsulti dili daw importante ang simbag Domingo ay importante daw prayer meeting. Ilasan ng pagsabot. Ito lang importante nga padayon lang sila. Basta kay padayon po ta. Si Pastor Artemio Pakli, kumusta Pastor? Maayong gabi. Salamat kayo Pastor, salamat kay sa Ginoo, malipayon, malampuson, madaogon ug nagmauswagon. Pastor, basig makakuyog mo diri uban ni Pastor Hanili. Karong pizza size naaman sila sakyanan, i-contact nako si Pastor Renato kay mo ari man pud sila. Basig magkasakay makakuyog ka Pastor. Pastor Art, ako kang ihangyo nga makaari pud ta kay manganta ta diri sa kuan simbahan diin ko gibutang sa Ginoo diri sa South Cebu. O niya, para mas gaan-gaan inyong biyahe Pastor, ako ang kontakon si Pastor Renato nga kung naakay time makaari ka karong first week sa March ang Thanksgiving pizza size sa Marso tuig 2026. Niya manganta ta Pastor, o niya salamat ka sa Ginoo. Makasayo-sayo lang unta mog are para ato ang hiusahan ang paglutog baka kay gitagaan man tag usa gyud ka buok baka ani na po gitay mga baboy nga ato ang gamiton sa paghalad sa pagkamaayo sa atong nga Dios. Mura magnayabag kong gitara. Ako rang katahon mga kaigsunan ang gi-request dire, gi-chat dire nga Pastor kantaha ang kuan lahutay lang. Nya human anay awit lahutay lang madto nanta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Lahutay lang. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dun na may utlanan, busa ayaw kaloya kay may ungmaa.
angay ka lang mo lahotay aron bangka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya ka niya, dili pa may kinutoban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, doon na may otlana. Busa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay ka lang mula hutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos muli ka. Buhata ang tanan kabubuton niya, ay ang panalangin niya gihahanga. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may otlana. Busa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay ka lang mula hotay, aron makalapang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin mangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya. O dili ka kapsan sa tanang utang, kung si Jesus karon imong nalagaran. Dili pa may kinutuban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, doon na may otlana. Busa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay ka lang mula hotay, aron makalabang ka sa pagsulay.
Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanato mga kigsunan, minaw sa tago sa kaawit milagroso ako sa nga pangitaon diri. Awit nga makalangit milagroso. Mao nay usa sa mga mensahe nga nagpahinumdum kanato nga ang atong Dios nga gilagaran milagroso gayod. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin, medyo na ay mga distraction ginagmay tungod nis mga connection diri sa ato ang gigamit nga nga sound card o mixer. Okay, mayo nga pagiguban ni kisa paginaa diri no, daghan na gyud ang mga nag-message. Mayo nga pagiguban ni Lynn Gambua, mayong gabi og ni Sister Lia Jean Tahan Langit og si Pastor Artemio Pakli request kanta Bisan Asa siguro. Bisan Asa katong kanta nga Bisan Asa ko mo adto adiha kang isuswa na ipangitaon pa. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Dante Rafael og ni Pastor John Kitudlas, maayong gabi Pastor, og ni Jenny Amumonpon, maayong gabi Pastor, nagkatanaw na gyud ko sa imong live. Si Brother Junjun Barolo, Junjun Barolo, maayong gabi, uban ni Sister Christy diha sa Sibunga, maayong pakiguban. Si Virginia Torres, good evening po ating lahat from Cabanatuan, Nueva Ecija. Oy, maayong gabi. Og ni matud pa ni Pastor Artemio, Pastor Artemio Pakli, kung itugot ni God, Jesus. Pastor mo kuyog ko. Makariragid ka diri Pastor. Makariragid ka dadon mo sa Ginoo. Si Brother Josepino Paran, maayong gabi Pastor og sa tanan mga kaigsuonan diha kang Kristo nga nagsunod sa live. O maayong gabi Brother Josepino Paran. I hope pagkaari mo anak dire. Brother Josepino Paran. Natay mga kaigsuonan nga impalit ng mga banig. May order ng mga banig kay hutdo na tog banig ang kuan kanang simbahan kay anhata mga tulog kay inig kaugma Thanksgiving pizza 5 dunay seminar sa mga pastor. Alang sa mga pastor nga nagdumalag simbahan dunay mga seminar nya. Welcome ang tanan, open ang maong seminar sa nagkalain-lain nga mga pastor nga gikan sa nagkalaing mga simbahan. Og maayong gabi ni DT Alsola, maayong gabi, may pagpaminaw. Oras na mga kigsunan nga atong hisgutan ang pulong sa Ginoo sa atong pakiguban. Nining ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako kanato sa iyang mga mensahe. Ang ato karong paghisgutan mga kigsunan mahitungod gihapon sa pag-alagad or mahitungod gyud sa pag-alagad. Ang pag-alagad nato mga kigsunan daghan nga ato gyung masinatian. Bisag unsa nalay atong masinatian, apoy mga masinatian nato nga murag magsigisigi na lang bitaw. Kung naas ka kapoy, murag kapoy na lang yun. Napoy mga panahon mga kigsunan nga sa atong pag-alagad, kung mubati tag kaluya, luya na lang pod. O niya kasakit, kapakyasan, apan kanang tanan mga kigsunan, dunay makaingon tang solusyon. Dunay mga pamaagi ang Dios. Dunay mga mensahe ang Dios. Atong hinumduman mga kigsunan sa atong pag-alagad, dunay gyud mga hagit, dunay mga challenge sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dunay gustong mo bira, dunay gustong mo pukan, dunay gustong dili ka makapadayon. Panatong hinumduman sumala sa gi-request kaganina nga awit, ang magpadayon. Ang magpadayon mao ra gyud maluwas. Kini nga maong awit kasagaran nga mo request ani si Brother Ri, usas mga gipilan sa Ginoo og FM station diha sa Batyan.
o kanunay niyang i-request ang pulong ang awit makalangit ang magpadayon. Mga igsuon, ang kaluwasan gihumana diha kang Kristo sa ihang kamatayon dito sa cross. Kumbaga humana tapos na ang tanan. Mahitungod sa kaluwasan. Ang ato na lang ang pagdawat, ang pagtuo o pagkinabuhi o ang pagpabilin ini. Ang tao mga kaigsunan kinahanglan gyud magpabilin diha kang Kristo. Kaya ang tao nga nagpabilin kang Kristo samtang nag-alagad siya sa Dios, sigurado gyud nga makasulod og langit. Diha sa atong pagpabilin kang Kristo, mga kaigsunan kinahanglan makalahutay ta diha sa pag-alagad. Kay daghan nga mga tao nga moingon nga nagpabilin pero wala nay mga buluhaton, wala na mag-alagad. Tungod kay nakasinatig kaluya, nakasinatig kakapoy, kasakit ug uban pa nga mga makapababag sa pag-alagad sa Ginoo. Atong hinumduman ang pulong sa Ginoo diha sa libro ni Apostol Pablo diha sa Galacia kapitulo 6. Kapitulo 6 mga kaigsunan sa Galacia. Pwede ra gyud ninyong ablihan ang inyong Biblia. Ilabi na gyud sa mga nagtiknot sa ato ang pakiguban sa pulong sa Ginoo. So ang Galacia mga kaigsuonan alang ni sa tanang mga magtotoo nga nagsugod sa pag-alagad o nagpadayon sa pagsunod sa mga mensahe sa Ginoo. Ang gihisgutan dinhi mga kaigsuonan diha sa bersikulo 9. Ingon dinhi busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayod kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigunan kita buhaton ang maayo ngadto sa tanang tao labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Kining maong mensahe mga kaigsuonan gikunik ni sa usa ka mensahe usab ni Apostol Pablo diha sa libro sa Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Ingon dinhi sa 58 mga kaigsuonan, busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Mga igsuon, diha sa tong pagpangalagad sa Ginoo, diha giklaro nga dunay ganti ang Dios. Ang gipakita diha dili makawang. Buti pasabot inampingan sa Ginoo ang mga buluhaton nga atong nahuman. Dili gayud na niya kalimtan, dili gayud na niya ipadaplin, kumbaga bililhon kaayo atubangan sa Dios ang ato ang mga nahuman nga mga buluhaton. Sa gisulat ni Apostol Pablo alang sa libro sa Galacia nga kini alang usab kanatong tanan, dito gipakita nga sa ato ang pag-alagad dili gyud ta dapat magtinapulan. Sa atong pagpangalagad mga kaigsuonan dili gyud ta dapat magmaluyahon. Kinahanglan mo padayon ta hangtod sa pag-abot sa Ginoo ug hangtod nga kita mo balik niya. Kay kung dili pa mo balik ang Ginoo, posible kita mo balik sa atong Dios. Kay ang atong kinabuhi taas na kay ng 100 ka tuig dinhi sa ibabaw sa yuta. Sumala sa gipakita nga may kamatauran nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Nga atong lawas mo balik sa abog, ang atong kalagog ang espiritu mo balik sa Dios. Aron pagatubang sa unsay nahimo samtang buhi patas kalibutan. Ang gipakita mga kaigsuonan nga sa atong pag-alagad sa Dios kinahanglan dunay mga sintrohon atong mga butang. O gikinahanglan ang butang nga atong sintrohon mga puro maayo alang sa tanang tao. O gipakita ni Apostol Pablo labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Ang pulong maayo maoy usa sa mga halad nga pinakamaayo atubangan sa Dios. Bililhon kayo ni. Gani kanunay nga gidasig kining maong mensahe alang sa tanang mga magtuto sa wala pa kita mahimugso bisan sa mga panahon pas mga apostoles. Diya sa Hebreo mga kaigsuonan kapitulo 13 bersikulo 16. Ingon diha nga ayaw kamo kalimot sa pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo. Kay mao kini ang mga halad
nga makapahimuot sa Dios. Mao kini ang mga halad nga ikalipay sa Dios. Mao kini ang mga halad diin mao'y gipangita sa Ginoo sa kinabuhi sa matag tawo. Minsay nga ato karong madunggan nga gikinahanglan natong reviewhon sa atong matag kinabuhi sa atong pag-alagad sa Ginoo diha sa nagalaing mga buluhaton. Sa simbahan din kita iya gibutang. Sa simbahan din gipiyal sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Atong sintrohon ang pulong maayo. Importante gyud mga kaigsunan nga maayo gyud ang atong nahimo. Kining pulong maayo mga kaigsunan, dili nato ni siya moingon tang ipahiuyon sa gusto sa tao. Kay ang pulong maayo pwede ni siyang mahimong bati kon ang tao doon na siya'y personal nga gusto. Mahimong bati ang maayo ngadtos mga taong dunay personal interest. Kana bitawng mga lagad kay naa sila'y gusto, mga lagad sila kay mauni ang ilahang ganahan, mga lagad sila nga doon na sila'y kana bitawng matud pa sa ato ang nahisgutan kaganina nga mga mensahe nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na gustong maminaw og di na sila gustong maminaw sa tinuod nga mga mensahe. Ang ilang buhaton magpili silang mga magwawali, magpili sila nga magsasangyaw o magtutudlo sa gusto nga sa mga pulong nga gusto nilang madunggan. Mga igsuon bantayanan sa atong kinabuhi. Kana bitawng mag-alagad ta tungod kay duna tay gusto. Kinahanglan sa atong pag-alagad mga igsuon kanang gusto sa Dios. Dili kanang atong gusto, kundi kanang gusto sa Ginoo. Kay walay lain walay laing pinakamaayo nga maoy gihulat o gipangita sa Dios sa matag tawo nga nagtuo kaniya. Kanang gusto sa Dios mo'y atong mabuhat. Kanang pamaagi sa Dios. Mga igsuon, mao nay pinakamaayo. Ingon didto sa atong gibasa sa Galacia kapitulo 6 versikulo 9 hangtod sa 10 nga dili kita magtinapulan. Atong tan-awon mga kigsunan, balikan kuno nato ang atong kinabuhi kaniadto. Sa dili pa ang inaning atong kahimtang, sa dili pa inana ang imong kahimtang, mga kigsunan. Sigurado ko nga dili nimo malimtan ang imong mga nasinatian nga dunay mga panahon nga ikaw naluya. Dunay mga panahon nga ikaw nasakitan. Dunay mga panahon nga ikaw na diskurahe. Apan hangtod karon nagpadayon ka. Sa imong pagpadayon, I'm sure nga doon na kay daghan kay mga nakatunan. Gani sa ako ang mga nakita sa mga tao nga nagsugod pa sa ilang pagpangalagad, bag-o pa silang nagsugod sa pagpangalagad, doon na pa'y mga kaigsunan nga nagsugod, wala pa'y 2 ka tuig, 1 ka tuig, doon na pa'y pipila ka bulan. Sa ilang mga nasirtian mga kaigsunan mo ingon gyud sila nga maayo gyud ang pagpangalagad sa Dios. Doon na gyud akong kalahian. Makakita gyud sila sa kausaban sa ilang unang kasing-kasing bisan sa ilang pagpamuyo. Makakita gyud sila nga mas bintaha gyud katong dunay panahon sa Dios. Dunay panahon sa pagsimba, dunay panahon mga kaigsunan sa pag-adtog balay alampuanan. Kay kini mao usas mga paagi nga ikaw kanunay mahigmata, kanunay ma-charge, dili man discharge. Kumbaga, kanunay puno ang imong kadasig, puno ang imuhang pagpaduol kanunay sa Dios. Nakakakanunay sa kalipay kalinaw nga mo'y gikinahanglan sa imong pag-alagad sa Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsunan, ang pagbuhat og maayo maoy gipangita sa Dios. Labi na gyud sa pagbuhat og maayo sa atong isig ka magtotoo. Mga igsuon, atong tan-awon kon unsa ang nakapaluya, kasagaran. Unsa may imong nasinatian nga nakapaluya sa imong pag-alagad sa Dios, speaking about pagbuhat og maayo. Siguro moingon ko mga kaigsunan, daghan kayong mga makapaluya sa pagbuhat og maayo. Pero kabalo mo unsa? Number 1 nga hinungdan nga makapaluya sa pagbuhat og maayo ang ato rang tawhanon nga kinaiya. Siguro mo ingon ta nga pwede natong ipanumangin libisan kinsa.
nga mao hinungdan nga naluya ka sa pagbuhat og maayo. Like example, mga kigsunan nga nagbuhat kag maayo kana bitaw nitabang kasi mo si katao. O niya damor nimo siyang gitabangan, damor hinuon siyang murag dili angayang tabangan. Labi na gyud kung mga butang ang imuhang kana bitaw gihimo nga pagtabang. Pero kabalo mo unsa, usa sa pinaka-importante nga gikinahanglan sa atong isikataw, labi na gyud sa atong isika magtotoo, dili ang butang, kundi lang pagampo. Dunay mga panahon nga maluya ka sa pagampo. Dunay mga panahon gamay na lang kay imong pagampo. Pero hinumdumi, bisan unsa pa na kagamay, apan kun imo nang gipadayon, bililhon na sa atubangan sa Dios. Sultihan ta mo. Nganong nakalahutay ka, nganong nakalahutay ko, tungod kay dunay mga taong nag-ampo sa Dios para nimo. Dunay mga taong nag-ampo sa Dios para nako. Nganong naluwas si Lot ug ang iyang pamilya, apil unta ang iyang asawa, tungod kay dunay nangamuyo, tungod dunay nag-ampo sa Dios. Usa sa mga maayong buhat nga ginahanglan natong tan-awon karon sa atong kaugalingon, kana bitang pag-ampo samahan alang sa isig ka magtotoo. Pag-ampo samahan alang sa tanang katawhan nga gibalaan sa Dios. Ikaw ug ako gidasig sa pagbuhat og pinakamaayo nga buhat at tubangan sa Ginoo. Usa sa pinakamaayong buhat nga gikinahanglan gyud nga dili ta dapat magtinapol, hinuon, naatay kadasig, naatay ang giingon sa uban nga mga pulong aning kadasig kasibot. Naatay kadasig sa pagpadayon sa pagbuhat ini, ang pag-ampo mga kaigsuonan. Butang nga ato karong eksaminon sa tong kaugalingon, nagpabilin pa bata nga may nampuon. Diha sa unang Timoteo Kapitulo 2, ingon dinhi, busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayo agikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya. Dinhi mga kaigsuonan, ato kuno ning pamalandungan, ato pa baning nabuhat. Wala ba'y kaluya nga mimpuli or nakapapukan niini? Kabalo ba mo? Usa sa mga pakapaluya sa tao ang tawhanon ra gyud nga kinaiya. Dili ang mga butang, dili ang nasinatian o uban pa, o bisan kinsa nga mga tao. Dili pwede natong ipanumangil ni bisan kinsa nganong naluya ka sa pagampo. Kasagaran nga mga hinungdan nganong ang tao maluya tungod ra sa iyang kaugalingon, tawhanon. Mao hinungdan si Apostol Pablo nagwali diha sa Galacia Kapitulo 5:16. Apalabaw sa tanan paharian ninyo ang balang espiritu, ayaw tumani ang tawhanon nga kinaiya. Ang tawhanon nga kinaiya kanunay nang makigbatok sa mensahe sa Dios o sa espiritu sa Dios. Kanunay nang makigbatok kanang tawhanon kinaiya. Mao bitaw nang pag-abot dito sa Colosas, ingon si Apostol Pablo nga patyan ninyo ang tawhanon nga kinaiya. Kanang tawhanon nga kinaiya daling mangluod o niya dili masultihan, dili matambagan, murag tinuod nga siya'y insakto. Pero nindot kayo ang tao nga kanunay gitambagan sa mensahe sa Dios. Kaya ang tao nga kanunay gitambagan ug nagpatambag sa mensahe sa Dios, siya nga tao nga lig-on sa pag-alagad. Siya nga tao nga tinud-anay nga giubanan sa Dios. Mga igsuon, usa sa mga tambag karon sa atong kinabuhi, kini bitaw maayong buhat ipadayon. Ayaw undang sa pagbuhat og maayo. Usa sa pinakamaayong buhat nga gipangita sa Dios nga maoy ato ang utingkayon karon sa atong kaugalingon, kining pag-ampo. Kay wala nay makalabaw or bisan kwarta sa lapi bulawan nga imong itabang sa imong sigataw, dili na makalabaw sa imuhang gitabang nga pag-ampo. Tinuod na
Ngano man, dili mapalit nimo ang kadasig sa kwarta. Dili nimo pwedeng ilisan ang kadasig sa bulawan. Ang kadasig mga kaigsunan, dili nimo na mapalit ni bisan ni asa. Ang kadasig mabatunana sa kinabuhi sa tao kung dunay mga taong nag-ampo. Kabantay mo mga kaigsunan si Pedro nga nabilanggo. Bisan siya binilanggo, bisan pa sa iyahang kahimtang nga gitaliwad-an siya duha ka gwardiya o gisulod didto sa prisuan. Apan ang iyahang mga igsoon didto sa simbahan, mainiton nga nag-ampo sa Dios, mainiton nga nagdaig sa Dios. Igsoon ko sa Ginoo, si Apostol Pedro nakalingkawas. Daghan kaayong mga tao diha sa Biblia nga pinaagi sa pag-ampo sa taong dunay pagtuo sa Dios. Nakabaton sila kabaguhan, nakabaton sila kaluwasan, nakabaton sila sa mga panalangin sa Dios. Mahinungdan, ako, ikaw, gidasig sa Ginoo nga mohatag gyud tag panahon sa pag-ampo sa Dios para sa atong isig ka tao, labi na gyud sa atong isig ka magtutuo. Mga igsuon, kanus aka nakahinumdom nga giampo nimo ang imuhang kaway. Kanus aka nakahinumdom nga giampo nimo ang mga taong nagpasipala nimo. Nga miingon ka nga, Lord, pasaylo ako kung doon naman ko'y kakulangon. O pasaylo sila kung doon na sila ay mga kapakyasan. Ipaabot nga to kanila ang galuoy, ang imong gugma, o panalangin ni sila. Sultihan ta mo sa pagbuhat nimo ni ana, nalipay ang Dios. Og mas nalukmay, natandog ang kasing-kasing sa Dios. Kon bisan sa imong nasinatian, kanunay giapon nimo silang giampo. Dili sa pagtunglo, kon dili sa pagpanalangin. Bisan ikaw mga kaigsunan, siguro nakasinati ka, dunay mga panahon nga nakasingka ka, dunay mga panahon nga nakapasakit ka. O ang tao nga imong gipasakitan, nakabalukang nasakitan, apan pabilin siyang nagbuhat og maayo sa imong kinabuhi. Sure gyud ko nga matandog ang imong kasing-kasing. Sure gyud ko nga doon na kay makatunan. Bisan kung doon na kay nabuhat nga dili maayo, ngadto anang tawhana apan siya nga ikaw nga nakabantay nga nakasakitan nabugatan siya, apan pabilin siya nga mintabang nimo. Sultihan ti ka. Doon na gyud mga panahon nga imo ning masabtan, ikaw mismo matandog. Ikaw mismo mga kaigsunan, mubatig kaluoy. Kung imo nang nasinatian, kung imo nang kanabitang mabati, labaw na nga mabati sa Dios kay maunay iyang prinsipyo. Mga igsuon, siguro sa ato ang kinabuhi, daghan na kaitang mga nasinatian diha sa kinabuhi sa mga tao o sa ato isig ka magtotoo nga dunay mga panahon nga giinsulto ka. Dunay mga panahon nga mura og direct to the point na sakitan ka. Pero sultihan ti ka, ang pinakamaayo nga imong gibuhat, imong gibalos ngadto sa mga tao nga nakasakitan ka, nabugatan ka. Giampo gyapon nimo sila. Imong gitandog ang kasing-kasing sa Ginoo. Sultihan ta mo. Pag nakit-an ka sa Ginoo nga maunay imong nabatasan sa imong pagkakristohanon, nga bisan sa kahagip-ot sa atong panahon karon. Kumbaga sa sitwasyon sa kinabuhi nga kristohanon karon, labi na gyud sa mga pastor, kumbaga alarming na kaayo. Grabe na kadaghan nga mga kanabitaw mo ilog, mukawat sa atong oras sa pagampo. Bisan gani sa pagbasa sa Biblia, daghan na kaayong muagaw pansin. Labaw sa tanan kining social media, cellphone. Pwede ba nato nga balik-balikan ang ato ang kaniadto nga nibati tag grabing gugma sa Dios? Tungod kay wa tay laing gigunitan kundili ang balaang kasulatan. Wala tay laing gigunitan gawas lamang ang mensahe sa Dios. Wala tay laing gitagaan sa ato hidudungog kundili ang presensya sa Dios, ang pagdaig sa Dios. Nakabayaw atong mga kamot, nakaisang atong mga kamot ug nagdaig sa Dios. Pwede ba nimo nang balikan karon? Ayaw ipakita sa mga tao nga nag-isa kas mga kamot,
Nga mo ingon, parang ingnon ka nga, mainampuon kay ko. Sultihan ta mo mga kigsunan. Ang Biblia nagsulti, gigantihan na kasi mong gihimo. Ako, gidasig karon sa Ginoo sa pagdasig kaninyo. Baliki ang mga sitwasyon nga imuhang medyo na alinggatan, na padaplin. Katong mga panahon nga ikaw ra og ang Dios og ang Biblia. Katong mga panahon nga mihila ka sa pagkamaayo sa Dios. Giuhaw ang Dios. Nangita ang Dios sa mga sitwasyon o panahon nga natandog ang iyang kasing-kasing sa imong gihimo. Sa panahon nga ngibati kag kaluya, ayaw paundayon sa kaluya, sa kakapoy, mga kaigsunan. Ang Biblia nagsulti sumala sa ato ang gipatalinghugan. Mga minahal kong kaigsunan, tindog ka mo barog. Pagkugi kanunay sa pag-alagad sa Dios. Speaking about pag-alagad, ang pinakamaayong buhat nga walay makalabaw mga kaigsunan sa ubang nabuhat nato kaniadto kana gyung pag-ampo. Mangumusta ta mga kaigsunan sa atong kaugalingon sa imong isig ka tao. Kumusta ang imong pag-ampo? Kumusta ang imong panahon sa pagpangamuyo alang sa imong pamilya? Karon grabe na kabisi ang mga tao. Kabalo ba mo? Dili trabaho, dili kwarta, dili mga tao ang pwede natong himuong rason nganong dili ka kampo. Kay wala man na sila'y authority sa imong kinabuhi. Ang dunay authority, ikaw ra gyud. Pwede ka mo balibad anang tanan. Ang dunay authority sa imong kinabuhi, ikaw ra. Kung wala ka kaampo, dili na tungod ni bisan kinsa. Dili na tungod sa mga butang. Kay walay kabubuton ang butang para kadumalahon. Ikaw ang dunay katungod sa pagdumala sa imong kaugalingon. Mahinungdan nga ikaw ako gipahinumduman. Ayaw pahari ang imong kaugalingon. Ang imong pagkatapulan, kanang kakapoy, kaluya, kasakit, iwakli na siya. Biyain na siya. Dunay mga panahon nga didiskurahe ka. Ayaw pagpabilin sa dapit diin ka naluya. Adtua ang dapit. Diin ka nagsugod. Nga mihila ka sa pagkamaayo sa Dios. Himua ang mga nahimo nimo kaniadto. Nga diin nabati ang iyang presensya. Nabati nimo ang iyang presensya. Nabati nimo ang iyang pag-atiman. Sultihan ta mo. Walay makalabaw anak nga kalipay. Bisag unsa pa kadaghag kwarta, bisag unsa pa kakadaghan mga kabtangan, sultihan ta mo. Kana mga butang nga imong gipangandoy karon nga wala pa nimo makita. Nga moingon ka nga kung maabot na sa akong kinabuhi ako'y pinakamalipayon, giilad ra nimo ang imong kaugalingon. Kay sa panahon nga moabot ng mga butang sa lapi nga imong gipangandoy, magproblema sad ka. Walay butang nga dili mohatag nimong problema, gawas lamang sa pulong sa Dios nga mo'y mohatag kanimo kagawasan sa tinod nga kahimtang sa kalibutan. Mga igsuon, ikaw ako gidasig sa Ginoo nga dili ta dapat magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Labi na gyud sa atong isiga magtutungo. Matod pa sa balaang kasulatan. Sa matag karon unya labi na gyud sa atong pagsimba. Dili na to kalimdan ang pag-ampo. Alang sa tanang mga tao, labi na gyud sa atong isiga magtuto. Alang sa mga nangulo. Alang sa mga magwawali. Alang sa mga pastor nga nagsangyaw sa tinuod nga mga mensahe sa Dios nga kinutlo kanunay diha sa balaang kasulatan. Hinumdumi ang Dios wala mo undang sa pagdasig kanimo. Dili gayud mapakyas ang Dios nga moatiman kanimo kanako. O hinungdan nga ikaw ako nakadungog og mga mensahe nga nagdasig kanunay sa atong pag-alagad sa pagbuhat sa pinakamaayo, sa atong pagpadayon sa paghulat sa mga saan sa Ginoo nga siya mo balik o kita gantihan. Igsuon, ayaw kaluya sa pagbuhat ng maayo, labi na kanang pulong pagampo. Usa sa mga
gikinahanglan nimong likayan ang mga tambag sa mga tao wala sa Ginoo. Mga tambag sa mga tao nga puro negatibo. Nga naay mga kasukog, kalagot ug uban pa, labi na gyud sa iyang sikataw. Usa nga akong ika-advise ninyo, walay pinakamaayong mutambag sa atong kinabuhi. Gawas lamang sa Biblia. Gawas nun ang tanan nga mangayog advice diri sa atong programa o sa mga tao nga moingon ta nga na-bless ko niya. O sa mga tao nga moingon ta nga nahimo na tong panag-ingnan apan sultihan ta mo. Dili na mistil pa nimong pangitaon o gatuon ang mga dapit, diin ka magpa-advise. Ang pinaka importante nga makatabang kanimo nga makahatag tinuod nimo kanang advice nga magdala kanimo sa saan sa Dios, ang Biblia. Pwede nimo nang himuon bisan asa. Pwede na kayo nimo nang buhaton bisan kanus sa. Basa ang Biblia ug paghimog pag-ampo. Lord, iyahay ko. Lord, taga ikog kaalam. Lord, dasiga ko sa pagbasa ng Biblia. Daghan na kayong muagaw mga kigsunan sa atong panahon. Daghan na kayong muagaw. Mga igsuon, mangumusta ko. Kumusta imong pag-ampo? Alang si mong bana, alang si mong asawa, alang si mong mga anak, alang si mong mga ginikanan. Wala na ba ninimo nahimo tungod kay nakatutok na ka sa social media, nakatutok na ka sa mga cellphone, nga kung imuhang tan-awon og hinuktukan og pamalandungan, wala kay maangkon, wala kay maani nga makapalipay nimo sa unahan. Wala man gyud kay maani anang magsitag lantaw anang murag nalingaw lang ka, murag palabay oras lang ka, pamatay sa oras, nakalantaw ka sa mga video o sa mga YouTube baron, sa mga vlogger baron. Yes, pwede kang mulantaw sa social media sa mas imong gibuhat karon, pero nakasentro ang Biblia. Sultihan ta mo, dili kapakyason sa Dios. Doon na siguro yung mga panahon nga maluya ka, pero timan dili ang butang o bisan kinsa ang hinungdan, kundili ang ato rang tagsa-tagsa kikinaya. Ang ato rang tagsa-tagsa kakinaya. Hinumdumi ni og ayaw gayod kalimti. Walay bisan kinsa nga gipadala sa Dios aron pagdumala sa imong kaugalingon. Walay bisan kinsa nga gipadala sa Dios nga maoy mo manage sa imong kaugalingon. Gawas lang nimo. Ikaw ang gitagaag katungod nga modumala sa imong kaugalingon. Munang dili bitaw ka kaingon nga kung napakyas ka, dili ka kaingon nga tungod ni sa Dios, tungod ni sa among pastor, tungod ni sa among leader, tungod ni sa among isig ka magtotoo, nakakita kog dili maayo, naluya ko. Sultihan ta mo mga kigsunan, dili maayo nga ang imong kadasig mag-agad sa kadasig sa tao. Dili maayo mga kigsunan nga ang imuhang kaisog sa pagpadayon sa pagpangalagad tungod kay doon na po na imong nakitaan nga grabe kaisog sa pagpadayon sa pagpangalagad. How about kung wala na kay makitaan? Hinumdumi. Kung mubarog ka, diha sa mensahe sa Dios. Mupadayon ka sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Guniti kining saan. Dili na kawangon sa Ginoo. Gantihan na sa Ginoo. Bililhon na atubangan sa Ginoo. Doon ay solusyon sa ako nang gikaingon kana bitang mubati tag kaluya. Doon ay mga solusyon sa ako nang gikaingon kana mubati tag kakapoy sa mga buluhaton nga maoy gihulat sa Ginoo nga gipangita sa Dios sa matagusan nato kinabuhi. Kana bitang moampo ta.
sa Ginoo para sa atong isig katao, labi na sa atong isig magtotoo. Kung nimibati kag kaluya, dunay giablihan nga pamaagi ang Dios nga gibilin sa Biblia. Duola si Jesus Christ. Duola siya. Duol kamo kanako kamong tanan nga gipukapuya gibugatan. Muduol ta nga uban ang pagsalig. Kanang word pagsalig mga kaigsunan dili na makita lang sa pulong or madungog sa pulong. Kun dili mismo ang Dios makakita sa kinabuhi sa tao nga dunay pagsalig niya. Kabalo mabuon sa ang tao nga nagsalig sa Dios kanang nagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Kay ang tao nga misalig sa pulong, iyang gibuhat ang mensahe. Like example, doon ay usa ka tawo nga nagdaladala og binhi. Samtang nagdaladala sa binhi, nangonsulta sa mga tao. Doon ay mga tao nga moingon nga kanang imong gibinhi nga gipugas kinahanglan imo nang ipugas sa ting-ulan. Kay kung dili nimo na ipugas sa ting-ulan, dili na makahatag og ani. Doon na po'y moingon, kanang binhi nga imong gidaladala, kinahanglan imo sa nang huluman, isa nimo na ipugas. Doon na po'y moingon nga, kanang binhi nga imong gidaladala, kinahanglan imo na siyang paughon, isa nimo itanom. Doon na po'y moingon nga, kanang binhi nga imong gidaladala, kinahanglan imo sa nang paturokon, imo sa nang ibaging, isa nimo itanom sa yuta. Daghan kay mga advice nga kung asa gani kaming tuman, asa gani kami sunod, didto kami salig. Ikaw ug ako, doon natay pagtuo sa Dios. Ikaw ug ako, parihutang nagunit sa pulong sa Dios. Pero tanang tao nga nagtuo Ginoo, dili pareho og response. Speaking about pagsunod sa pamaagis Ginoo. Tinuod na. Sigurado ko nga ikaw ug ako parihutang nagtuos Ginoo. Pero nakakita ang Dios nga ikaw ug ako dili ta pareho speaking about pagsunod sa Dios. Ang resulta dili pareho ang ato ang kana bitawng naabdan. Tinuod, sa ako ang pagkabatanon, kung maingo kong batanon kaniadto, ang kaniadto mo'y akong hisgutan. Sa akong pagkabatanon kaniadto mga kaigsunan, daghan kay kong nasinatian. Nagbata ko sa simbahan, nagbata ko, hangtod nagtubo ug nagdako ko, nga kanunay kong nakadungog sa Ginoo. Sa mensahe sa Ginoo, pinaagig mga wali. Pinaagi sa mga magwawali. Nakasuod ko sa nagalaing mga simbahan. Suod kog Iglesia ni Cristo, suod kog Sabadista, nakasuod po ko Simbahas Katoliko. Nakasuod ko sa nagalain nga mga simbahan. Nga miangkon ko nga dunay pagtuo, pero kulang og panahon speaking about pagtuon sa balang kasulatan. Kung kulang gani og pagtuon ang atong kinabuhi sa Biblia, kulang usab ang atong pagsunod niini. Kung kulang ang atong pagsunod niini, dili ta makakita sa atong pagtubo. Sigurado imo ning makitaan. Kung ikaw karon nga nagtuo sa Dios, igo lang kang nagtuo, apan wa ka mo salig, hinumdumi, muhari gyud ang kaluya. Apan ang tao nga mosalig sa Dios, ang giingon ni propeta Isaias, kanunay makabaton og kusog. Diya sa libro sa Isaias kapitulo 40:31, apan kadtong mosalig sa Dios, makabaton kanunay og bagong kusog. Manglupad daw sama sa gila, manglakaw managan nga dili kapuyan ni maluya. Ang tao nga mosalig mingtuman, ang tao nga misalig misunod. Mao ni butang nga ato karong utingkayon. Asa ta misunod? Sa atong kaugalingon? Sa Dios ba? Sa mga tao ba? Sa Dios ba? Sa social media ba? Sa Dios ba? Hinumdumi sa unahan, muani ka. Apan gidasig ko sa Ginoo sa pagdasig kanatong tanan. Pwede kang maminaw sa mga tao.
Pero ayaw tuguti nga ibaylo nimo ang pagsunod sa Dios ngadto nila. Wala tay laing sundon. Kay wala tay laing gisaaran. Si Jesus lang. Nakadesisyon ta nga mosunod ta niya nga way pagbalik sa kalibutan. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Butang nga gikinahanglan natong barugan. Samtang naapatas ibabaw sa yuta. Samtang doon na patay gininhawa. Hinumdumi ug ayaw ni kalimti. Walay bisan kinsa nga gipadala sa Dios para magbuot nimo. Walay bisan kinsang butang nga gibuhat sa Dios aron mulabaw nimo. Ikaw mismo ang modumala sa imong kaugalingon. Ikaw mismo ang mudala ni ini, kay ikaw ang moatubang ni ini sa hukmanan sa Ginoo. Akong mga pagdasig, ayaw batasana ang pagpangarason, ayaw batasana ka ng murason kas Ginoo. Nga moingon kang tungod nila, tungod niya, tungod manggod to, Lord, tungod sa trabaho, dili na dawaton sa Ginoo. Hunong na og paghimog rason at tubangan sa Ginoo. Hunong na kay dili na maoy makatabang nimo aron makabot nimo ang saad sa Dios. Batasano na to pag-ingon, Lord, wa ko'y mahimo kun wala ka. Wa gyud ko'y mahimo kun wala ka. Nanginahanglan ko nimo. Nanginahanglan ko sa imo mensahe. Nanginahanglan ko sa imong mga pulong. Dasig ako. Kay diha kanimo, wala na'y makulang. Diha kanimo, kompleto na. Mo na'y usa sa dapat nimong gunitan. Ayaw na kalimti. Kung miingon ang Dios, ayaw undang sa pagbuhat tong maayo. Ayaw pag-undang. Nganong dili ka mo undang irason tungod kay mensahe nas Ginoo. Miingon ang Dios, ayaw pag-undang sa pagtabang. Kinahanglan di ka mo undang. Ang irason tungod kay mensahe na sa Dios. Sultihan ti ka. Sa panahon nga ikaw mo balik niya, o sa panahon nga si Jesus mo balik din sa kalibutan, walay bisan kinsang pangitahon, ikaw na. Ipadayon ang pagbuhat ng maayo o pagtabang sa tanan nga mga tao, labi na gyud sa atong isig ka magtuto, labi na gyud sa mga buluhaton sa simbahan, nga giisa ang iyang ngalan. Dili og dili na niya kalimtan. Hinumdumi, ikaw pagagantihan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa mga mensahe nga atong nakatunan o nadunggan. Akong kantahon ang gi-request ni Pastor Art Bisanasa. Kini na compose ni mga kaigsunan sa diha nga nagkuyog mi sa pag-atiman sa House of Prayer. Ako sang i-set up mga kaigsunan kamurag nag-grounding ako ang uban nga mga wire. Ako sang ibaliktad basi og madala na magoy mga panahon nga mo hagong, no? Ako sang kuanon. Okay na. Baliktad ra siguro. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balaan.
ugamhanan mong pangalan, kanunay gauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo, Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Ang kalipay, kadasigog katagbawan, naalang kanimo, namo makaplagan pagtuo. Gugma o paglaom ko, gikan kini kanimo, pagdaig pasalamat alang lang kanimo. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanako, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Tiyahi ko, gigunitan mo pag-ayo, tag-iya ka sa kinabuhi ko, gipangga mo ako, o gimahal mo pag-ayo, busaan niya ako, aron sa pagday sa pangalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Sa mga samtang nag-inusara, nag-relax-relax ang panagsa, may pahibas sa Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw siki ang alaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong pagibadlong, dili ka kaikyas, sahog manan kadadon, sahog manan kadadon, sahog manan kadadon. Ayaw siki ang anlaw mo,
sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayag o kitago-taguan, alaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw siki ang alaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Unsay mga butang nga imong unsay imong bahandi, nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa akadato tanang imurang biyaan. Yutag balay og salapi, kini ilogan rang. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi, nganong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato tanang imurang biyaan. Yutag balay og salapi, kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka, nga ang gabuhat mo duha ka dapit kiandam niya, langit o impierno. Papilion kaniya og ang binuhatan mo, mao'y mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit mao'y pilian, samtang buhi ka pa. Langit siguruhan. Ang sumpay ako ra ng humanon, oras na sa ako ang pagpanimilit mga kaigsonan. Niya dili nato kalimtan ang pag-inampo ay. Dili gyud nato kalimtan ang mensahe sa Dios. Ang mga pulong sa Ginoo nga gadasig ka nato karon sa pagbuhat ug maayo. Dili nato ni ibaylos mga butang nga ato rang biyaan. Ato ta sa pag-ampo mga kaigsonan. Ato ang salamatan ng Dios sa iyang mga mensahe nga nagpukaw ug nagpahinumdom sa angay natong buhaton samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Ako kamong gidasig sa pag-ampo. Mahimo tag mga pag-ampo sa Dios alang sa atong isikataw, sa atong isikamatugtoo. Pwede nga i-appeal ko ninyo sa akong mga pag-ampo, sa inyong mga pag-ampo. Sa mga ako nag-ampo sa Dios alang kaninyo. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, salamat Ginoo sa imong mga pulong mga mensahe nga among nadunggan, nga diin nakapapukaw ka namo sa mga butang nga gikinahanglan namong unahog tutukan, nga maoy pinakabililhon sa imong atubangan. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig sa pagbuhat ug maayo. Kay kami imong gipa himugso o giumo liha kang Kristo aron magbuhat og maayo.
Usa sa mga maayong butang nga among pagkabuhaton nga imong gipasabot kanamo, ang pag-ampo namo diha kanimo alang sa mo isig ka magtotoo sa mga tao nga nanginahanglan og kaluwasan. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig ug pahinumduman. Sa mga panahon nga kami kaniadto, nabati namo ang gugma, ang kainit ug kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Amahan, among gipangayo kanimo nga imo kaming tagaan og panahon oras, nga imo kaming tabangan nga among mahatag namo ang oras diha sa pagpaduol kanimo o paghimog mga pag-ampo alang sa matag Pinoy-anan o sa amo ang isig ka magtotoo o sa nagalain nga mga lugar, mga dapit din na ang imo makatawhan. Amahan, ako silang gidaladay kanimo, panalip di sila, ako silang itugyan kanimo, uban ni sila. Amumaha sila amahan, sama sa imong pag-amuma sa among kinabuhi sa among Pinoy-anan. Salamat o Dios nga imo silang panalipdan sama sa imong pagpanalipod kanamo. Imo silang panalinganan, labaw pas imong gipagpanalangin kanamo. Salamat o Dios sa tanang mga kapastoran nga naay kadasig og imo pagyunming dasigon sa pagpaduol kanimo og paghimog mga pag-ampo alang sa among isig ka magtotoo. I declare blessing og nga magmalampuson kaming tanan sa pagkinabuhing mainampuon sa imong atubangan. Tabangi kami kay wala mi mahimo kun wala ka. Salamat Lord sa imong programa nga imuhang gihimo alang kanamo, nga imong gisalig alang kanamo tanan. Dungog mga pagdaig among ihalad kanimo, mga pagpasalamat alang lamang kanimo amahan. Bisan pa sa among pagpamahulay nining kagabion, kami imong ubanag panalipdan og ang among mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar nasod sa kalibutan, padayon nimo ipadala ang imong gamhanang mga anghel may mag-atiman kanila og kanamong tanan. We declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Kinaigsoon Pastor Gideon moingon, kung doon na kay pangutana, ipaabot diri sa atong programa pinaagi sa akong Facebook account Gideon Candelario o kaha text message sa akong number 0932-64-84134 0932-63-84134. Kinaigsoon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Salamat sa pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko,
dagan ko duol kanimo. Ihalad na ang tanan